RMN Drama presents. Kini, ang akong suliran. Sabugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibog nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini, ang akong suliran. Kini, ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlaong panginabuhian. Aba na doon ay suliran na dili mo mapasan na ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga itong tulumanong na naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kun aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan kada og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini Sinumat ni Teresa Tirul Surya, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na niya Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ng akong suwat suliran. Ako si Nempa, 28 anyos, minyo apan wa pa kami anak sa akong bana. Tagabais Negros Oriental mi. Punto medikal kining akong suliran. Bahin kini sa among sitwasyon nga 6 years naming nag-ipon apan wa pagyud gihapon mi makaanak. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. June, karon pa ko makabantay. Dilid man di ay ko og 1 month. Ha? Nga sa ato pa mabdus ka na? Basin. Oh. Kun mo na, may anak lang niya talim pa. Yes! Oh, sa kadugayan, may umaabot ang kitang anak. Magpatsikap ta. Oh, di ba, ipa-prenatal mo na? Unya na lang siguro kun mo abot og 2 months akong delayed. Kay basig, false alarm ba? Mauwa unya ta. Ha? Ano man eh, kakaapoy ba sa akong lawas? Murag, sakit ang akong puson. Mag-CR sa ako. Oh, hala, nag-spotting ko. Kinuo ko ang among anak. Ano ba din meron si June kay tuas trabaho? Ginoo ko. Namoy po ang akong mga tuhod. Ang akong bayaw. Si Jia! Day! Ginoo ko. Ate Nempa, nalos pa na kita. Kalipungon ko, Day. Tawagun ako sa kuya June. Ang madakas sa ospital. Ate, tinganig malangan ha. Ako na naidani mo sa ospital. Ah.
Ate, ingon tong ubi nga nag-atiman ni Muti nga ITVS kuno ka kung transvaginal ultrasound. Ha? Ginoo ko. Naunsa man di ay ka ako. Ate, relax. Mag-think positive lang ta. Kay ingon mga na ana, basta magmabdoste, magspatting. Ha? Paabutan niya ito sa sultis mo, doktor, ha? Tingalig din nalang na sa imo pagmabdos. Nim, nanak ko. Nim. John, ang atong baby, GTVS ba ako ganina? Relax lang, relax. Pusig mo ito yung makaayo ni baby. Nanak bang resulta? Si Jia. Wa pa, kuya. Muanhin naman ko na ang doktor aron magbasa sa resulta sa TVS ni ate. Ah, nana din, doktor, ay. Dok? Nakita kong may picos ka, Mrs. Huh? Picos ko na polycystic ovarian syndrome. Nakini may mutang sa right side ni mo nga ovary. Ang left side ni mo, normal man noon. Kun mao, dili di ay ko buntis, Dok? O dili nagid ko mahimong mabuntis? Mabuntis pa ko eh. Basta mag-diet ka lang. O sakto pahuway. Kay usas ako sa picos kung stress ka sa trabaho. Pag ining unsa di ay bisyo sa imong bana. Ha? Huh? Bana, grabe ka ayo man ni Garilyo. Ug usa kini sa hinungdan nga akong gituhuan kun nganong wa gid ko mabuntis. Ug bao to, gituman ko ang giingon sa doktor nga mag-diet ko. Kay lagi gusto kaayo ko nga mabuntis. Kay may amiga man sad ko nga may picos pero nabuntis man siya. Unya. Suway ka ninyo og duol og Binisaya nimpa. Ha? Binisaya pa? Unsa man na? Albularyo. Kay manghilot masala sila. Kay basin may kinahanglanon nga hiloto ninyo ni John aron nga mahilo na baka ng matres nimo aron nga bumabdos ka. Sige pa. Suwayan na mugduol ng albularyo. Okay naman ka, Mrs. Mamabdos pa man ka. May man pagkahilo na sa imong matris. Mao ba di ay nung? Ay, kinilang ang imong bana. Ay, makapatay sa imong binhi ang sobrang pagpanigarilyo do. Mong minus-minus undang sa imong pagpanigarilyo. Kung gusto mong makabaton og anak, ha, no? Ha? Pahita ni mo, Jun, uy. Nanigarilyo naman sad ka. Nga alam ko, Daigot. Gina na ba ya ka sa albularyo, ha? Undangan na nanim yung bisyo or makaanak na ta? Nga nung nga kumang pagpanigarilyo ang inyong pasanginlan? O sabi mo, nga ikaw ba nang dunay picos? Jun. Di na ko kaundangan nga kong pagpanigarilyo. Lisod na kaayo. Lisod na nina kaundangan. Jun. Di, kumuto atong albularyo. Ha? Thank you.
ra ba si Kuya sa una ate? Sa ulitaw pa na siya? May hubag ba yung nangiyang ko sa kaitlog? Unsa? Basig maupo na yung nakaingon nga wagid na huwag mo makaanak, diba? Si Tia. Na, ako na pod. Ngano ako may sigihan ninyo pasangil ana, oy? Kung dili ang akong bisyo, ang nahitabo na sa akong itlog. Nga dugay naman ta kayto. Basin gani, og mauna hinungdan ba? Mau gani, magpa-check up lang ta, Jun. Kaya ko man naman ko pa-check up. Og mo mo taingon sa doktor nga, bisag may pikos ko, posible pa ko mumabdos. Kaya ang pikas ubari raman ko no, ang doon ay pikos. Di ko pa, doktor, oy. Jun. Bisagun saon ako pagpugos ang akong bana, di gyud siya magpadoktor. Kaya dili lagi po siya ganahan nga bawalan na siya sa iyang pagpanigarilyo. Ang ako mga pangutana mo kining musunod, unang pangutana. 6 years naming nagtipon sa akong bana, apan wa pagyud mi anak. Ingon ang doktor nga may pikos ko sa right ovary side na ako. Mabaka ni ang hinungdan? Dili na bagid ko mabuntis? Ikaduhang pangutana, nga nung nagkapikos man sad ko, tungod ba ni kay stress kaayo ko sa nagtrabaho pa ko? Gipadayat sad ko sa doktor. Mumabdos na ba ko ini? Ikatulong pangutana, grabe man ni Garilyo ang akong bana, o gang iyang sperm, mura lang sa dugtubig. Mausad ka ni ang hinungdan kung nga nung wak ko mumabdos? Ikaw pa, tagkatapos ang pangutana, nidako ko noon yung pikas itlog sa akong bana sa ulitaw pa siya. Mauka kini ang hinungdan kung nga nung dili mi makaanak? Unsao na mo pag-ila kung baog bagyod siya, na dili man sa good siya gusto nga magpa-check up og doktor? Unsa may among buhaton, aron makaanak na mi? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Nimpa. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano na sa bako, si Dr. Rini Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa mga problemang punto medical, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist, mga problema sa mga nilang drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klasik-klasik pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di karamo. Pwede kanya padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa itong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O diriwa sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmina Boulevard, Cebu City. Ang ato makutlong nga pagtulunan karong adlawa, mao kini nga never stop learning because life never stops teaching. Anton, matigyuwang ta. Anton, lubinta ng edad. So, gatos ang inadaghan pagi kayo mga butang ng kalibutan ng wala talaga balo. Ay, paghambugambog niya nga. Expert ka sa tanan, no? Pagpila pa'y kurso ni mo, daghan pa mga butang ng kalibutan ng wala ka makahibalo. Dili na rin ba ikbalaan ng tanan lagi. So, nga ito, magtatampong aralawa si Nimpa. 28 years old, taga Baez City, Negros Oriental. Married na ni si Nimpa, pero wala pa ni sila mga anak. No, 6 years na siya nga minyo, pero wala pa ng anak. So, mo ano yung problema ni Nimpa, no? Mo ano yung problema ni Nimpa. Okay, so ako lang yung paningkamutin sa mga taga Baez City. Ilan mo yung lugar ni Kwan? Ni Doktora Lydia Chang, ha? Mga taga Negros, no? Musta naman ba diyan mga taga Negros? Si J. Barot na iya sa Karkar, no? Musta? Taga Magdok. Musta naman si Kapitan Chris Ababa, LP Alpanti, Jillian Ripunti, si Maylin Lapot, mga si Clara Tapangan, mga Sasan family, Ragasa, Tanchado family, Altres, si Tita o si Hermon, Michael Toritil, mayang pagpaminaw. Oh, mga sisters, the sisters, diya sa
Bulinawan Karkar, no? Musta naman di ato mga chicharon di ma'am? Si Carmen Ortiz, Baby Alison, Dina Tindibroso, Aligado Family, Yuri o si Junjun, o si Alson Japana, no? O mga si Juana Tiking, no? Da, sa panimalay ni Doktora Cura Quijano. Mga taga-abroad. Musta naman mo mga taga-abroad, no? Okay, so going back to our sender, si Nimpa. Diba ito akong gisulat bago lang? Si Roger Nacorda Anticristo sa Quito, Cebu City, no? Og usabon ko greeting sa Marlix Kampugan, Kampugan Pamilya, Marpili, si Badong from Albor, Liboron, Karkar, Cebu. Ismael Audu ba ni? Sa Dawis, Buhol. Og sa Junil Ignacio Dakwa sa Alugansan, Cebu. Musta na ba si Rosoros diya sa pinamungahan? Okay, so Nimpa, 6 years na ng minyo pero wapagod magkaanak, no? Unang pangutana ni Nimpa, yan ang 6 years na sila ng minyo pero wapag lagi magkaanak, yan na-diagnose siya nga na ay picos sa right side sa yung doktor, no? Na ba kay chance mo buntis ang naay picos? So akong gikaingon na may chance mga bubuntis ang mga taong o mga babaeng naay picos na, pero kinangli ko kag closely monitored by UOB gyni because taas kay ang incidence nga kwan kining ma-ectopic pregnancy. Ha, mo na akong nibalaan, ha? So, kanin PCOS, polycystic ovarian syndrome, hormonal problem na siya. Ha? Although, dili good ingog kanang common ni siya, pero dili siya common, pero this is happening, no? Ang hinunda ni is dili good kay klaro. But, ang mga ubigay ni mga kami mga doktor nagatuo nga kini siya tungod sa abnormal level sa imong hormone. Akong balikon, pwede ka paghihapon magka-pregnant, but kinanglan nga na kay special good nga inunta follow-up care sa imong attending OB-gynecologist. So, kung sa may mahimong mahitabo kung naakay PCOS, naakay mga mag-irregular ang imong means, usay, mag-aminorrhea ka, posible nga na kay mga problema sa imong panit, mag-acne ka tungod ni sa abnormal androgen production, no? Testosterone production. Mga babae na magapoy androgen o testosterone, pero dili pareha kadaghan sa lalaki. Okay? Sunod nga concern, nga ano ko nung naamay mga kaklaso nga picos, ako nang giningon, unknown ang tadili klaro ang hinungda niya ni, but something to do with the level of the estrogen. Sa diet nimo, nutritional diet lang gud, no? Kining rich in mga vitamins diya sa bais na may daghan diya, no? Mga seafoods, mga na. Bubuntis pa ka, akong inom, bubuntis pa ka, pero risky yung kaano ang kining inunta kanang posibilidad nga dili good pareha sa walay picos nga babae, no? So, ang iyang bana ko no kay manabako. So posible nga mahimo kang passive smoker nimpah, no? Ingi mong bana manabako, bata pa man mo, wa pa mo 30, no? So, advice lang po rin mong bana nga, panang litan, di yun na sulbad o di yun siya makahunong sa iyong pagpanigarilyo, palayo-layo lang sa kay mahimo kang passive smoker, no? Makaginhawa ka sa nicotine, sa tar, sa carbon dioxide, sa formaldehyde, doon sa pabaday mga chemical substances, na kinanglan nga normal ang sperm count sa imong bana. Magpa-sperm count na anay inunta laboratory ang amusuta, kung sa kadaghan ang inunta sperm count, no? Kay maulagi. Og dili pod inunta normal ang sperm count, posible dili kayo taas ang chance nga magkabuntis. So, nya ang frequency po siya yung sex contact as open as possible kung mahimo lang with a normal sperm count nga masuta through laboratory workup. Ha? Dako po ng pikas itlog sa embana. We do not know kung hydrocele ba ni siya or hernia. Ha? Duha ba yan ang rason nga nung dako ang itlog sa balaki, hernia, karamuhug, mushat niya ang parts intestine nga to sa scrotum. O kanang hydrocele is due to the presence of fluid diha sa scrotal area. Kung mahinumduman sa gitudlo sa mong maestro sa ula sa surgery, kung imo ko nung butangan o bulb ng luyo sa dool sa kuan lagi, sa scrotum,
kung mura ko ng musiga, kuha na siya fluid. Pero dark na gani, mostly tissue na siya. And most likely, part sa intestine nga masyat diya. Dool gud mo anik surgeon, no? Dool mo anik surgeon to diagnose whether, to determine whether hydrocele ni siya or hernia, inguinal hernia. Para magkaanak mo, magpa-sperm count, ipatanaw ng dako nga itlog sa imong bana, kay could be due to hydrocele or hernia, ipa-sperm count, and then you need to seek consultation, follow-up, check-up sa imong ubigay ni, para nga, magaidan mo nga makahimo mog bata. Ha? Tumari ako basulte sa imo nimpa diya sa Bais Negros Oriental. Hydrocele or inguinal hernia. Posibleng hinungdan nga nung dako ang pikasitlog sa imong banay. Patanaw ng dagsorjon diya sa Bais City. Okay? So, now taro na kay nakutlo nga pagtulunan nimpa. Nakasabot ka sa kong explicar. Ako ning kamot ang gipo ko, no? Ato sa libuan, milyon sa naminaw sa itong programa, kining akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for patronizing our main program. Dako kay tag utas kay tag greeting sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Arman. Daghang salamat ug maayong adlaw.